Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Linlin, 29 anyos og single, taga-Ronda, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa ubo sa akong maguwang nga si Marife. Kini di akong maguwang gidiyaan ni sa iyang ka-live-in samtang mabdos pa siya. Aron ang hisabtan, sugdon ko sa diyang bag-o lang ni siyang nanganak sa iyang kamanghuran. Ingon ini ang mga panghitabo. Nang hagbay naman ko nakabantay ang imong ubo. Nangapagday na mga ayo. Ang kalimang buha eh. Kuya bayaan nagbatakdan ang mga bata ng uy. Ma, nabalak ka naman ko anong ubo ni Manang uy. Murag pila naman ang kabuwan niyang inagwanta. Painon ka na natog antibiotic, ma. Hindi man tingali na maayo, Lin. Kay nagpatutoy ra ba na. Unyak mahambin sa bata ng side effects antibiotic. Mausad. Sa mga maayo na kong buhaton lang ni ma. So ay ko noong tatog adto tong mananambal nag-ingon si mo iyaan, be. Kay naamang ko no to'y ginama nga herbal. Basig pwede to. Asa malupitan, ha? Maayo kay ni anhin dayon kanako aron nga makainom dayon ang imong maguwang ani. Maayo ni nga akong herbal kay dili sa pagpanghambog. Daghan na baya ang ayo ning akong herbal day. Pasuway lang niya. Sige, iyo. Salamat ka ayo ini iyo, ha? Oo, wa isa pa yan day. Unsa man ni Lin? Herbala nang uy. Kana mo'y imna, ha, para mamaayo ng imong ubo. Haluin ako mo uy, sige lang kag ubo-ubo. Naluisad ko sa mga bata, ang imong mga anak, pananglit, matakdan urin na sa imong ubo. Ay, salamat ni Lin. Ay, isa pa yan nang. Sige na, iminin na. Uy, day. Lin, apit na ni mahuman akong niluto. Pagkukad na daan. O kaara na daang mais o niya pagkahuman pamasiyo. Niya tawagan na sa lunes papa ni mo og si Manang ni mo ron man ni Udto na ta. Oo, ma. Nang mga una. Oh, nang naunsa ka? Nang, Kaya akong upo day. Uy. wag hindi ka alibiyoy atong herbal nga kung gipainom nimo na. Mura magmasmisamot na hinoon day. Kung natin kag tubig haron, maukay ka. Kanya sa sanang. Kumusta nang? Ipa-check up na lang ka nato ng imong ubo nang uy. Ay, mawara ni uy. Magdungag-dungag na naglapat sa atong uko. Mapacheck up ako. Nang Marife. Nang. Nang okay na ka? Nang. Nasuktaon kay ko. Kinuha ko nang. Dugo man ng imong gisuka. Ma! Ma! Tabang! Si Manang! Pwede naman kuyawa sa diyang nakita na mong isuka na og dugo si Manang Marife. Grabe na ang kakulba atong higayon na. May nalang gani, kadali na mo siyang nada sa district hospital. O dito, gi-x-rayhan dayon siya, aron mahibawaan kung unsay hinungdan nga nung nagsuka siya og dugo. Unya, Aduna siya tuberculosis. Ug katunga siyang baga, buslot na. unsa dok? Buti pasabot, katunga na lang siyang baga ang habilin. Unya dok, unsa may buhato na mo? Magresita mi ninyong tambal good for 3 months. Kung mahuman nag-inom ang tanan, pabalik ka siya dinhi. Sige, sige dok. Salamat. Nagsige pa kag inom sa imong tambal? Oh, nagsige pa man. Tumana baya gid ang mando sa doktor nimo nang ha. Aron nga maayo na ka. O, day, salamat.
Linlin. Uban ni Unyas manang nimo pagbalik sa district, ha? Pangutan asad siya kung pila na lang kabuok tambal lang nahibilin niya. Aron mo adto dayon mo sa ospital. O ma, Di na ko mabalik pa dito. ha? Pero lang, mao maingon sa doktor nga human nimo matumar ang tambal sud sa tulo ka buwan. Kinahanglan man gyud ka mobalik didto. Para unsa? Aron gasto na sad? Oh. Naman ko'y alibyo ng sitwasyon ako mansulo ka buwan. Waman gihapon. Nang, tumano na lang nato ang doktor good kung unsa may iyang giingon. Tungod kay mas nahibaw man sila kung unsay mas makaayo nimo. Ayaw na ko gilapti ninyo, Lin. Ako nang ginabuhi. Kung pagbuot sa inyo nga kuhaon ko niya, unsa pa may mahimo na to? Nang Marife, Naku, upa salamat ninyong mama o papa sa inyong pagtabang nako, Lin. Pero bisag mo gasto pa ta, wa gihapoy kasiguruan nga ma-okay ko. Paong ako na lang ihurot sa akong mga anak ang akong tanang oras o atensyon. manan. Nasabot na ako nga basig maong dili na gusto si Manang Marife nga mobalik mo sa district hospital tungod kay lain na sang gasto o magpangikog na siya namo. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Nganong bisag human sa tulo ka buwan nga pag-inom ni Manang Marife sa tambal nga giresita sa doktor, wa may improvement. Nganong murag dili man mo patuo sa tambal ang iyang ubo. Unsa may pasabot sa doktor nga chronic tuberculosis. Ikaduhang pangutana. Unsa man kini kadelikado ang tuberculosis ni Manang? Kung dili gid siya magbalik dayon sa district hospital aron tiwason ang pagpatambal, posible bang ikamatay dayon niya? Ikatulo nga pangutana. Pila man diay ang kadugayon sa pag-ayo ng tuberculosis ni Manang? Makatakod ba ni Dok? Kinahanglan ba siyang maglahi o kubyerto sa amo? Ikaapat o katapusang pangutana. Pila man kay maggasto gyud tanan kung buhaton namo ang tanan aron na mamaayong akong maguwang ang sakita. Asa man kami pwede mo duol aron makatabang na mo pinansyal aron maayo lang ang sakit sa akong maguwang. Palihog, tabangi o tambagi ko. Ini ang akong suliran, Linlin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Tuwan sa gayan na sa ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambal sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral problem, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Sa sikaling pamagi, mamili na mo, unsahon sa pagpadala sa inyong sulat-suliran kay kanamo. Pwede kang padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, o ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dapayan sa Subo. Ang atong magkutlo nga pagdulunan karong adlaw mao kini nga just a small positive thought in the morning can change your whole day, can make your whole day medyo positive to. Ay lang ka pag mata nimo negative na kang daan. Bahala na tagilid basta positive lang yun. Wala nang daghang problema, wa mo gyud tawo may problema ba? Tagtanan na may problema. Oh, depende na ni og usaw na to sa pag sulbad ang problema. O gayo pag tuo nga murag sili nga muhalang dayon, it will take a little while before masulbad ang mga problema. Standby mo mga sukinti paminaw kay mo balik mi ka human ani nga pahinumdo. For Cinder, si Juan, si nga ni si Linlin, punto medikal ang problema ni Linlin, na sumasa na bati nato gina sa drama, may tuod kini sa ubo-ubo sa iyang igsuon, no? Okay? Unang pangutana ni Linlin, nganong bisag human sa tulo ka buwan nga pag-inom sa ni Manang Marife kanuniya sa tambal, nagresita sa doktor, wala may improvement. Nganong murag dili man patuo sa tambal ang iyang ubo. Unsa may pasabot sa doktor aning chronic tuberculosis. Well, kanang chronic tuberculosis mo pasabot ani kining pulmonary tuberculosis, no? Na ito kining kining TB, no? Pulmonary tuberculosis, no? Oni common kani sa ato sa Pilipinas, no? Ona nga magsige gud nagbubo kay dugay din sa tambalon rin, no? Dili pagtuo nga in a matter of days or weeks nga makuha na gini siya. Kung nadayon sa imong Manang Marife nga naay pulmonary tuberculosis, dugay ni siya tambalon mga 6 months or longer, no? Sigara na kung duman ani
isoniazid, rifampicin, itambutol, ug pyrazinamide, ang tambal yan ha? Kanya, kinanglan ang compliance, meaning ang pagtumar sa tambal, kinanglan nga sundon gyud ang usay giingon sa doktor, ang kadaghanon, ug ang kapirmanentyon sa pag-inom sa tambal. Kaya kung dili regular ang pag-inom sa tambal, mao na ang usahay, ma-frustrated ang pasyente o mga membros pamilya, kaya di maayo. No? Maububog yun, mabitaw ng usahay. For most of the time, among i-advise ang mga sakit ngayon nani, sasama nanin tuberculosis, na mo keep distance with other members of the family para kadili mahurot. Mahurot man yun, no? Kaya mataka-airborne man siya. 5-meter radius, no? Mulutlaw sa hangin ng tubercle bacilli, TB bacilli, o niya matakdan ng uban nga naada, ha? So, mao na nga magbinantayon gyud ha? Hinanglan ipatungan gyud ang pag-inom sa tambal. Ayon pagtuo nga inag-ugma o inagsunsimana maayo na dayon. Ikadaw po na, unsa man ni kadelikado ang tuberculosis ni Manang. Kung dili gyud siya mubalik dayon sa district aron tiwason ang pagtambal. Posible bang ikamatay dayon niya? O dili menon dayon. Pero kung dili yun matambalan, musige din sa luwa og dugo, no? Mga kuan, hulog ang dugo. Kung dili siya mo kuan, pero libre man ning INH, papisin, itang butol, ug parasinamide sa atong mga health center len. Doon lang niya ang in charge ng midwife o nurse o doktor ba diya sa runda. Ina lang nga, Dok, ma'am, i-refer ni doktor ni Obra na abay libre diyang tambal para sa TB, no? Kung diha ba mo sa namay dakong hospital sa Barili, Malabuyok, namay dagang mga doktor diya, no? Toledo, mo naman iriada tingali, Molbual, naanay pangatag sa mga health center, no? Ngani na may mga pre-medical mission ng atong gobyerno every now and then, magdaan sila po mga anti-TB medication, ha? So, risk do, ali ko maingon nga mamatay diha dayon. Pero dili ko madali, magkaniwang ba ka na ni? Ha? Or mura kag kuan yan, ng mga tindihon bitaw, ang kuan sayo, daot kayo, mahog na malnutrition, ang problema ko niya. Kay, kuan may sakto nga pagkaon niya, magsigig bleeding, no? Mag-bleeding, magsigig luwa og dugo, no? Niya, na ay ang iyang kuan, ang iyang sipon, ay dugo. Niya, kanang, lagi, mag-isod ginawa, luwi kayo, no? Okay, katulong po ka na. Pila man di ay ang kadugayon sa pag-ayo na aning tuberculosis. Ako nag-ingon, mga 6 months to 1 year, no? Makatakod ba yes, makatakod ni airborne ni siya rin, mulutaw sa hangin ng kining kagawa, ha? Parang maglitay doon mo. Kinanglan na siyang mag-agi siyang maglahi siyang kuberto sa amo. Mas ideal yun. Mas maayo ang iyang mga gamit, yung plato, kutsara, tinidor, kung sa pamadya, kabukalan, o na ilain ng sudlanan. Kamo po mga nayaling sakita, ayaw po mo kayo ubos ba? Ayaw mo po kayo emosyonal po mga mura na mo sa likway sa mga members pamilya kay palain mo kaon, ang mong kwarto, wala sudlon, kay kung dili punta magbantay, mahurot, mo sa inyong panimalay, dahil ronda. Ha? So, kining si Marite, ayaw lang po panglood dayon, ma'am, o ignon ka nilinling, ate, ayaw lang po gamitan ng mga plato nga among ginagamit, kanang imora yun, permanenting imora, kay para hindi ta mahurot din sa atong panimalay. Mahurot mo gito, kay airborne na bantay yun. Balik ko na pa sa mga kausap naani tambal. Naani siya tambal. Sa una, medyo kadlukan gining tambalan ng aking problemahan ng pulmonary tuberculosis. Pero kung naani mga tambal, nga inahatag man ni libre sa atong gobyerno. Ikaw pa ko tapos ang pangutan. Pila man kahay, magasto yun tanan, buhato na mo ang tanan, aron lang, maayo akong maguwang aning sakita. Asa man kami pwedeng muduol, makatabang na mo, financial, aron maayo lang ang sakit sa ako maguwang. Sa kunang gayon, muduol mo government hospital, no? Mag-aktibo ning atong provincial government kini sa Sugbo. Ning mga naaman tay mga medical mission every now and then, no? Ngani ako mga kailang mga midret, sige man isang bidding, halos ka nagabi magbidding. Naalagi ko ning mga medical mission sa mga lunsod-lunsod nga gipasugdahan o gipanguluhan sa atong provincial government, sa provincial health officer, no? Bidding sa mga tambal nga panghatag sa mga tao nga libre, ay ganit po sa ato nga di maka-afford aning mga tambal sa kwan sa pulmonary tuberculosis. Bawas pa sa tambal kinahanglan po silang supplementary vitamins para nga dili kayo sila tadali maluya, yung resistance to almost everything mo taas-taas po. Ang nutritional problem will come in ba kung naatay pulmonary tuberculosis. So, doon the government, Runda, di ko sure na by government hospital sa Runda, but I'm sure naasa kuan, Barili, nasa Molbual man tingali.
o sa Argao, layo na sa ng Argao, no? So, dagang mga sa Toledo, na ay mga government hospital ng Dapitan, no? Okay, so inaot kasabot ka sa mga speaker ni Molen, o nga to sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kini nga pong suliran, ako si Dr. Rene Obra, thank you very much. Ako, maningkamot tigil ko, nga makahatlag kong kahayag, kadasig, kalinaw, solusyon, sa mga problema nga inyong ipadangat tiri ka na mo. Dili man ko kabalo sa tanan, pero maningkamot tigil ko nga makashare ko, makahatag ko gamay nga inyong inspirasyon, kaupayan sa nagkasol sa inyong una. So again, kamalabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatak arunan. Dalang salamat o maayo na.